Hello! Kumusta mga ka-listeners? Maayong hapon. Alas 4 sa kahapon nun. Ito ay rainbow. Alam to. Naininggawas nga rainbow. Hindi maklaros kamera mga ka-listeners, no? Medyo dagom-dagom ang langit. Ito dapita ba? So mga ahoy na po mga ka-listeners kay pait juning way sugnod mga ka-listeners ba niya. Uwan-uwan, mura taga balik-balik ano. Balik-balik ang istorya no. May laing mabuhat mga ka-listeners ba. Ngahoy ra gid mga ka-listeners. No? More po time nako nga makasulti og tarong ba kay. O makay banhan ning kasagbutan gud. Nga mag-vlog ta. Mag-vlog. Cox, der ka Cox. Nya ko yung kung iro to gauna na. Gauna na si Cox mga ka-listeners. Ako ang gwardiya si Cookie. Cox. Ato gyapon ta mga ahoy Cox sa ubos. So magya po imong panghahoyan mga ka-listeners. Manilok-tilok og kahoy ginagmay ba. Oy, nasa naman kada Cox. Yung suksok naman kada. Cookie. Cox, lighag kahoy da Cox. Cookie. Og mga ka-listeners, kuha na gyud no. Duhan na lang ka part ang inyong pabuto no. Nya kay ga-advance man itong video. Human ani matik ba yun. Inyo nang mapaminaw ang part 11. Mo nag-advance udag video mga ka-listeners no kay mao ra ni higayon ako ba nga maka-istorya og tarong ba. So muna nga paminaw kuan sa human aning vlog mapaminaw na ninyo ang part 11. So agonta lang jud ko ani para mahuman og mahuman ning dramahan no kay medyo dugay-dugay gud ni ako na edit kay kuan man gud lahi sa mga niagi nga katong mga drama nako kay human naman akong daan to no. Naog ra akong ibalik ba kay na-suspended man ko to kapila na ko na-suspended atong John Kent ba. Una nga nig-upload ako di na kinahanglan og kuha copyright aw nagya po copyright kuhaon kay na may uban nga ana pa maka-copyright no mulabay pag pila ka years ba. Murag nawa ang free ba sa music no. Muna nga ang bitahan na lang kay di tantong lisod i-edit atong mga na-upload din ako sa una nga gibalik. Pero kini karon wa man ni ma-upload sa una no. Muna nga murag nagbalik kinung ko sa kuana ni sinugdanan ba. Kay gipang subay pa nako ang ubang episode bitaw. Mga ka-listeners, muna nga dugay no. Nya siguro ang ipulihay ani nga drama kuan kanang ditawag ani pa pud ako mahanay tanan episode. So para siguro dili maglaay akong channel no. So ang mga drama nga nasugdan na nako mining kamang. So mga ka-listeners, ang drum samtang maghuwat mo sa ipuli sa hain ang langit kung mahuman ning drama ha. Ang ako sa lang i-upload ng drama katong mga drama nga kung kabantay mo no akong gibalhin diri ang mga drama no. Aw diri na ako gipangtiwas ang mga drama ba nya naway sinugdanan bitaw katong ayay mapriso ka no. O katong drama nga kuan Maribel no. Nalaktod man ta dire kay napagka-suspended sa kuwang John Ken anota no. So walay part 1 no. Puro walay part 1 ug ang langit kakilat ko. So wala say na sinugdanan. Nya na may mga ning comment nga ibalik ang part 1 no. So mao na akong ideya mga ka-listeners no nga samtang maghuwat mo sa ipuli aning hain ang langit balikon sa lang nako to mga walay sinugdanan nga na-upload dire sa John Radio kay abalo naman mo nga gikan to sa dito ta sa John Kent anuta gasugod no sa
pag-upload sa maong drama diyan na suspended man mo nang para dili mo bitin sa sumpay diri na to gi-continue no ang katong ayay mapriso ka og katong kanang maribel og ang langit kakilat ko no. So ato tong ibalik dire ang sinugdanan gyud para katong mga naulahig paminaw makasugod gyapon sa sinugdanan no. So mao na akong idea mga ka-listeners no ug na makita ba yung rainbow mga ka-listeners samaw man. Klaro kay rainbow mga ka-listeners no. So nice kita naman ba na rainbow ba sa kahapon no. So lagi ni wala mo ron. Yan, natulan ning videohan para naabot tay makita nga view ba no. So di ata maglangan mga ka-listeners no, paminawan ninyo kay advance man itong video no, bisag wa pa gud ma-edit ang part 11 no. Pero kay matik naman kay mix naman dayon ni guman sa pag-edit, i-mix man ning buong video. So advance kayo no, advance mag-isip no. So mga ka-listeners, di ata maglangan, paminawan ninyo ang part 11 sa Hain na ang Langit. Yesterday, when I was young, the taste of life was sweet as rain upon my tongue. I teased at life as if... O karon mga higalan niya ang sumpay ni kinapustang sugilanon. Hain na ang langit. May tease a candle flame, the thousand dreams I dream. Dili na kinahanglan ni anak ko. O sa mga na inyong maayong balita ha, Sidro? Simon? Mahimo bang masayod? Basta nag-ikalipay ko usab na. Ikaw lang ito magbay. Unsa ang maong balita, Simon? Bahin ni Kinsa. Ha? Patay. Oy. Gutom maday na ko, oy. Pakanasa ko, nay. Ayaw, nay. Oy. Maglisod kag sulti si Dokoy mapunong imong baba sa pagkaon. Sulti una sa buot mong ibalita. May pangalan po ti sulti. Kinsa? Ha? Naku insulte. Nadi ay. Kasulo na si Sidro kang Lindsay. Ha? Kinsay? Dito nigikan. Namami siya ang hinigugma kang Lindsay. Oh. Iyo. May mitakinot nimo? Alay na sila na day, oy. Ako mong gani iyang gipugos? Di ay. Unya na ibaw siya nga driver ka. Ay, maluoy na lang tas babae. Magsuldayo na ta, Pina. Luoy ko na ang babae kay driver ako. Gibuangan mo ginispinas mga driver. Kadaghan og driver nga nagapatapos sila mga anak sa kolehiyo Ako man gani luoy kay gipugos ra ko. Kasulunon ka. Basin. Kaluoy tinuod sa babae. Bitaw. Asa! Hasta ka nay? Maluoy ta sa babae. Kay wa ka gyapoy buot hangtod ron. Nayay. Gibuangan gid mo na ako ha. Naam ko'y boto, alam mo ko, yun. Gibinuangan lagi ko ninyo. Bantay mo. Tinudon ko lang Ipakita na ko ninyo nga, di magmahay na ko ang babae. Pangasawon din ako si Sugar. Sugar? Oh. Abi ko baglense. Ha? Ang challenge Danay Namparos na Aray, oy! Nano ka, oy! Wa pag ani ka maminyo, nagbinuang ka na. Saan na? Nanay! Ay, walang tao, nay! Askoy! Tinuod ba? Gipalayas mo si Mayumi? Gusto siya makalingkawas kay kanini. Why not give her what she wants? Saan walang ko tinuod niya ang paglayas? Asa ka pangtaa ang atong anak? Wa siya laing nga paingnan. Mupauli ra siya. Pina? Aron dili ka maghuna-huna sa imong anak nga kahig o. Dali, baba na ko. Asa? Sa kasino. Unsa? Ay. Oy, siya magkaging na ha? Taas magkaging niong. Nang maamot ko niya. Ano ko? Norko. Ni Norko, oy.
sa akong pangga, Isidro. Ay, may pamagpaamot ka sa buwan kung gano'n sa mo subang na may tambo, ma. Kuli kayong matinoon nga mamisita doon mo si Gohato. Nilag ka lang sa storya, nagpailas kang bungiak ka. Ikaw na mayutang ano? Maano manggod ngayon sa musulte, Manoy. Makapalok may kasi-kasing. Wala naman ka lang lagi, oy, mungi ko nga na. Mayo na mo sulte. Muna sa kagdi mungi, mas mungi ang anak mo. Sorry. Nga, mga tamis kayo mga istorya ba? Kung kita sa mga babae, kayo sa tagto, mungi ang sulte na mailan tagta. Wala no, feeling mamay sa siya. Uy, Manoy. Dinunon ka ni pangat Hidro ay asaan na mo. Amot lang, oy. Amot lang. Uy. Ano? May tungog ito. May tingog ito ko. Ay, ipangutan na dayon. Muanhe sa Hidro! Nili! Muanhe! Nili! Muanhe! Manoy! Wala mo tingog man asok mo. May honong siya. Muanhe siya. Muanhe siya. Muanhe siya. Hidro man ay mamisita siya na ko. Muanhe siya. Manoy! Sorry! Ano? Noy! Ano may ambak ng Ambak mo lang? Ambak Ambak mo lang? Naghampak ko yung gusto kayo. Mananaog ko. Ang sakit ang umul-ol. Naul-ol ni. Hindi na ako makaanak. Hindi na ako sa hospital. Hindi na ako sa hospital. Oo, Manoy! Ni anak ko. Barugan ko lang yun eh. Ipakita ko nila nga usa ko kalalaki nga may baruganan o kasandigan. Manuktok na ko. Tepa. Gikulbaan kong mayda. Lain ra ba kog magkulbaan? Ang toanan lagi. Giahak na. Pero, niyan naman yun ko. Di na ako maka-atras pa. Ipamatuod ko anang gingalan og Pina, alias Penelope. Nagkasaligan ko. This is it. Manuktok na yun ko. Mikorog ba yung kamot na ko? Wala ba yung ko magkasuwag panguyab di sukad-sukada? Unsaon ka, ano? Datong ako ni Linda sa una, palakbit man lang to. Lahi man to kay muwitik ka matog kalit sa kong dila. Kini karon. Ahak na malay kuwang ini, eh. Ay, manuktok ko. Katulo. Wa may mitingog. Ako ko si Manapre. Huwag yung mitingog ay. Ayo! Mamisita ko ay, ablihi ko. Huwag yun ang abli ay. Dili mo? Okay, adto na ko. Basta ha, dili na ko ha. Di mo mga abli, adto na ko. Ano? Dos! Adto na ko. Tres! Bahala mo na ay. Adto na ko. Uy, unsa man kani? Unsa kini oy, bubot? Imo na. Imo makakitong ihatag sa imuhang bisitahan. Gikan ka magka dito. Ganun imo kini gidala ubalik, Dro. Dawa diha oy. Kapoy-kapoy ra ko. Wala agi pagipabisitahan? Wah! Kaanugod si mga kultura. Mura ba kag si Elvis Presley? Kaging kayo ibog hinapay. Usa garapang pumada ang imuha tingin gihurot no. Kay napay imuha gwilyo nga pinabarog pagkaanugon. Mura na kung si Elvis Presley. Elvis Presley. Elvis Presley? Lige. Kato mo kantang Yadalalehiyo, Hadalalehiyo. Mao ba na ihag kata? Mao na ron. Pero ay nalamang pagkanta do. Saba na tas. Ay! Nga no bitaw nga atos layo ka nga naamay dool. Naadi ay! Naagod. Hain man! Ay si duko-duko diya hangad panagsa. Nga naman! Ay kinaaras mo atubangan. Hangad ako, Saan ba mo nakita? Saba ka na tas, oy! Si nanay, buhat na mo pasabot nga ako panguyaban? Gadong apil man ko. Oy, ingon si Ritas ay, na ako na sa kutubangan. Unya naam ka sa kutubangan? Ako na diya inaas imong atubangan.
Nabrilain ay. Agay! kagrabe na Malapog ka yun. manggod. Grabe ka na yun. Apil lang palapog na ko, ha? Close ta? Close ta? Dapat ka nila! Naunsa ba kasi doon? Buta ka, buta. Simba ko ka! Nga naman! Wala nga nang wala magkakita na ako nga naaraw sa imong atubangan. Nagtatapad ka mis nanay. Aw! Ikaw na imong ipasabotas? Ikakinsa pa man di ay. Uy, Ang nanay. Ay lang, oy! At tulong ko sa layo-layo, oy! Di man madaang niyas dool! Unsa? Tunga gabi na, uwa pa mauli si Mayumi. Tinudon ka niya ang paglayas. Siya pinabisan gamay ng kabalaka. Wa ko ka na makita niya. Kani naka ako pa siya gmingaw sa kasino karong higayura. Sa imong gibuhat pinam. Ipasamot mo lang ang kabugnaw ang gibati ko, anak mo. Ug ikaw na usab ang hinungdan. Nga naman ha pagbalik ang akong pagbati alang kang Linda. Kibati ko ito magkaluhi karon siya kahintang. Nawanan siya ang may pangunahuna tungkol sa gibuhat na niya. Tungkol sa papalayo ta sa among anak ni kaniya. Butang nga may pasabot sa akong pagdayag kang Linda. Puti pasabot ka mahal yun kayo niya ang among anak. Ano ko? Pagkaanugon sa kong manggigahin ko, alam mo. Wa mo kinatagig bilipin na. Mas mahinungdano alam nimo ang imong dungog, ang imong darbo, ang imong salapi. Nidaog na sab ko! Swerte kiti ko rin gabi una, Derek. It's called beginner's luck. Oh, kun mao, di na di maayo mong balik pa ko sa sunod kayon. Titingalig di malaso na unya. Nagasiguro kung mubalik ka yun Penelope. Lahi ang kalipay nga bati ang Pita. And besides, nagkakita ka sa palibot. It's just where you should belong, Penelope. Kita ka lang sa kalalaki na nagsigitan na nato rin eh. Ganihay ko nakabantay. Kaganay na pa na nakataat ako tungkol diri. Ganun na pa naganap eh. Ang kuha ninyo. I think it's a good catch. Nakilig mo yan na ito. Usa ka na sa labing tato din sa syudad. Derek, minyo na ko. Naman di ay. Koleksyon, Penelope. Get along with millionaires. Ano na nagkabuto niya sa gayon na may kinanglanon ka, may madukol ka. Nakuha mo ba ang akong punto? Bad influence ka ginako, Derek. Miskir down ako ha. Pero nga magkaigayon ang tawana. Oh, no. Play Derek! Hanggaw cute. Pero sila ang bahin. Gusto sila. Why not play? Excuse me. Talking to me? You look so familiar. If I'm not mistaken, usa ka kasikat na artista, di ba? I will take it as a yes. I'm Ronaldo Velasquez. Oh, the Ronaldo Velasquez. Usasab kasikat na magpapatigayon? Coffee? Sure. I have to go. Hapit na mabuntag. No, please. Dili pa ko gusto mahuman ang atong panakupan. Come with me. Asa? At my place. Maybe next time, Ronaldo. Dili pa sa pagkakaroon. Yato ka. Ayun na. May sakyanan ko. Leave your car. Unsa? Ihatag ko ang tanan nimong gusto. Just be mine. Wa ko ilimod ni mo nga may banan ako. And yet, interesado pagyapon ko. Next time, Ronaldo. Karon ang gusto ko. Ronaldo? Please. Murag dili ko mahimutang. The whole night kung buhian pati ka. Nga niya ka na uban ako karon.
To tell you the truth, I have this sickness. Unsa? May sakit ka? Yes, Unsa ka na? I don't take her no for an answer. O gano dili ko? Ipag-kidnap ti ka. Unsa? I am that persistent. I like that. So, Where's your car? Ronaldo, wait. sorry. Di na ko makapabot. Matod mo, gusto ra ko nang mong ikauban. Gusto iubanan ka. That doesn't mean nga kinahanglang may mahitabo natong duha. Bisan mamugos pa ko. Bisag mamugos ka pa. Sama ini. Kana ang mapaabot mong tubagi ka nako kung mamugos ka. Patience is a virtue, Ronaldo. Nasayod ka ni Ana. Shit. Kipasamot mo kahinam ko di mo. Tagay pa! Tagay pa! Uy! Di ano mo? Kapag mo nga mabog? Di na mo talab na ko ang pilang kabatilya. Tagay! Sunod! Balik natin kung sa katrak. Sige, sugot! Ka na pa? Bita, hubog na tingali ko eh. Wa pa lagi. Hubog na lagi ka? Dili pa nga part, hubog na kay Mayumi. Ay, yan. Kaya nang hubog na, wapa! Ay, pagsapo ka rin na. Nahingili na ka pa. Sama, may daw kang plano. Tanggod, kumayo na kong plano ka noon na ya. Sige na, hubog na kisin mo. Huli na mo. Ihapit na buntag. Shoo! Shoo na mo, shoo! Tayo. Tanan na may. Sige mga part. Kami na naidiwan sa ini. Kaya ba ta? Kapuya ni mo, oy. Lami pang iinom. Wa pa lagi. Mamukos lagi ka. Pakamabog? Ha? Pakamabog ng purma ni mo? Pataka magagbila? Tumina na sila sa kitanaw ni mo. Si mga atubangan. Ito mga barkada. Ay. Kapoy magpanapugoy. Bida eh. Dali be. Buon ta na arungan na kay sa puhon. Buang. Ay, di na lang ka ta magluto, tas. O, kay nga naman ay, wa man say mangaon. Magkabahaw-bahaw na lang ng pangkaon din eh. Oh, di ka pa anay. Nga daghan kitag kapilian. Kita na mabuhong sa ilang mga pagkaon kung dili sila mangaon. Ay, naglumba man yung mga tao din panlakaw. Kunya kontes po itong padugayag pauli. Winner si Inday Mayumi na ay. Kay si Mana naman siyang wala mo pauli. Kumusta na magkaaga kong apo? Nalingaw pagkatunay. Wala pa makauna-unag pauli. Wala pa man. Kaluyan lang uta siya sa Diyos. O panalipdan siya. Panalipdan siya dili mo burot. Amen. Nga do magtog tatas. Kahugaw pa di mo kunahunas akong apo. Ay, nagasulti lamang ako sa tinuod na. Oy, musibat man gani ito din sa uno na. Aron lang makakauban itong ihag uyab. Iya di ay itong uyab. Pilit ka ay nakagakos. Human mo backride. Unya dili uyab. Siya lang day tawag mo ni anak nay. Gisabutan mo lang hinuon ang akong kamalaka, ditas. Ay, utro po ni Sidro na ay. Si Sidro ba? Sige na sa lakaw. Uban-uban o sige si Dong Simon. Nakasamot, hinuon kabingaw din he. May man to sa una kay naaman siya makalingaw na to. Nako, agion na mo slalis pero tinuod God. May pagbati magid miss usag-usab ba? Na, ambot lang, ditas. Kay sa tanaw ko bisan gamay. Wa! Nanay sa doy! I-discourage mo sa tadiya. Di ba bagay ba kaayo minay? Wala kang kabantay. Wa, oy! Nay. Nga napaingon din ni si Linda uban sa usa ka nurse bay ay. Si Mana palanggana nga nasuod siya din pero tanawa. Dako na kay siya kausaban ba no? Nauli-ulian din ang hitsura. Limpyo naman kong kanahon. Dahil Linda. Kami na mahibawan niya din nurse. Oh, Dirk Snowl, sir. Okay. Linda, dari lingkod. Bay, bilingkod siya bay. Linda.
Lala, gitanaw niya ang imong kamot na may kupot siyang kamot, bay. Ay, nga naman ko eh. Sakitan mangyod gihapon ko. May isulti ka, Linda. Sige, tiwas ha. Wala. Si Pilimon. Bay. Linda. Namasul sa dagatan. Uy. Nakakuha. Linda. Og istang tambasa. Giganta niya nga itong kantahon kanunay sa una, bay. Balik. Linda. Sige din, Linda, padayon kay mo sabay mi. Sa merkadong guba, ang halin pulos tura, ang halin pulos kura, igo lang gipanuba. Gipahiran mo ang akong luha. Day, ako siya day, mito sa mga kong luha day, pahiri siya day. May nomdom lang tas nangaging panahon. Sa mga batanon pa lang ta. Linda, nahinomdom ka naman ako. Simon, Linda. Ako kini si Simon. Bangas ka. May TV naman noon, bay. Linda. Wala ka ba? Linda. Malipit atas na bantay ni Ron. Nagwayal ka man. Linda. Dahil, Linda. Linda. Naghila ka bay o gisipon ka. Naluoy na ko ni Linda. Ako manggani. Kung nasayon pa lang ko nga mao ni iyang dangatan. Dili ko ginpaminahon ang sugyot ni Pina. Hindi mapreso man ka. Bahala na. Bisa na. Bay. May nundaron na lang ako si Linda, bay. Buhaton ko ang tanan ka maulian siya. Buhaton ko ang tanan. Ay, isa man ka, oy. Kasi hindi mo lang hinuknong yun, ha? Anang maamot manguni, ha? Alala. Na-hospital, nagkaulit lang ka. Wag yung siya na may tanaw. May patimaw. Ano man ka, husuli. Oy, yuli. Uli hinak-hinak. Ay, makikang hinakan, oy. Manag-hudi ni. Nahikog mamang ko. Nahikog mabignaw. Nahikog ma. Mabignaw na mag-iangon. Mag-isulti, nahikog ma. Nahikog ma. Ay, bugo. Ni ka nabot ako. Nahikog ako. Ay, kahanggaw ka man kanyan. Ay, ano kang maoy nabungoy noon ko, ani? Muna atong awayan ni noon, Ron. Sige. Putlan man. Mugno na. Ay, nampag ni mo. Ay, namuan na yan ka. Ay, kumuhog. Ay. Kabalasan ka ni Manghuda. Ay, lang akong may muslan. Ha? Nangita na ako. Niha ka na. Hiya na ni. Hindro na ni na ako. Saragi kaya bang ibayan na, oh. Namugno niya. Kali kang biya. Hoy, babaw siya ako. Bungi. Hain mahiya. Dala. Nangita ni mo ang naghatod din ng bills. Kurente. Naitaan, sumiyagay imong gitag discount. Hangaw ka, ha? May ikaw ako bugnoon! Ay! Ako rin, ay! Kalap! Agay! Ala, naunsa ka man, bro. Napaak ka na sa dako akong dila. Bida! Napuno naman ni si Loas kung dila o ngabel, oy.
Sige raman nagapakan. Tunla na lamang, imong ipaak. Binakog tulon akong dila. Walang gito na imong dila. Ay, karaan na to, nene. Atagi kong number tas, mi. Atagi kong number tas. 19. 19. O, 19. Aron matagba kag ihap. Sige. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, L, M, N, O, P, Q, R, S. S? Nahunong ka sa S. S? Oo. Ay, E, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S. Oh, 19. 19. Oh, 19 yun? 19 na number. Oh, S. S. Ano man? Sugar. Si Sugar? What? Siyang nagsiging hiskot o gunahuna na ko. No? Hak makonsensya masyanta. Wa na rabagi kong pakita niya. Misaan rabagi kong mamisita ko. Balikon ko kaya sa Eloy, mamisita ko. Salan? Oo. Naon sa pagkabibe? Ambik kini be? Nga na yung munang gikuha akong plato. Ambik kini. Mukhaon pa man ko. Ay nagkaon. Kay mapaakan makasige gibog dilag gabe. Luundang nila magdiha. Gutom pa ko. Nabahala ka rin. Oo, asa man ka. Maligo. Nga na maligo man ka. Nga, dili man karon sa Juan. Maligo ka. Sa Juan rin ko maligo. Mauro bito ni mo kaligo. Mamisita ko ni Sugar. Wah! Mamisita ka ni Sugar. O na sige. Lakaw. May tagmadagma ka. Ayay! Karaan, Dro. Ayay! Karaan, Dro. Karaan. May kang ibang kuko. Aron dili ka magalakaw. Ayay! Naukang tinuutan! Mayra, dili ka magkapabisita! Magkapabisita gyapon, bisag babagan pagsundang. Badya! Iwas ka dire. Dito lang. Naman siya kananan. Unya, lami man siya muluto. Mas lami, kay nimo og linutoan. Ay, bagagdawang! Duga na kasigig taon sa kong liluto. Karoon pa kabuingon nga. Mas lami ito kay lilutoan kay dako. Ako na lami kaon ni de. Agad ba ako ba bawi kaya plato oy? Na mula ka hinuon siya. Day. Misita hinuon siya ni atong sugar ko no. Ako na labit tiwas og kaon ni pagkaon oy nugod man. Nalado man ang tindahan man oy. Munakaw on ako ha. Ay, samang nga. Ay, manis ko sa kumiga. Ipahungaw ko na ng akong gangol. Manis ko me. Umuli ka ka. Pagdaw na. Minaon, ka na yun. Binalala ka bungan. Buwan pa lang ganis ha. Nasigig kang sunahonan ni Sino. Saan lang kung mudong ha. Musa, sige. Go. Nanamat man oy. Ano na ko? Inoy. Ayaw lang ka magdadalig uli. Ay, nabitaw ko magkabantay din nila. Sige na. Nalamat man oy ha. Minsan unsay mag-away ta, pero musumorta ka na ako. Nalamat yung kasi musumorta man oy. Kasandigan kang gyud. Bye. Inoy. Inay, ukal. Ini. Ay. Gibulingan ko si ngayonan. Mulang ka si Sugar. Di na kailangan na magtago-tago. May dito sa layo sa mag-inahan. Magkapadayan lagi ko sa akong masuk ko mag-inis-inday. Uy, kung magkikita ko sa akong laki, kay pangwartahan ko nok ko. Kung bayot, pangwartahan lagi tayo. Uy, mau na ron. Ay, makataon na kita bilihan nila ka. Ikaw? Ay. Gikalbahan na sa ko eh. Ikaw na? Si Sugar? Sugar? Naas. Ali na yun. Saka na yun. Saka ko na kay. Mahigda na bilang na ba to? Akong bukaw pero ilasa ko ni ikiniyot ha. Yun nun na. Alisodong panahon na masulan ng dilima. Okay ra ka? Musak ako? Sure. Go. Salamat ha. Ako higayonan. Ako nito na higayon. This is my moment. Ang sakal ako. Andun ako sinro. Ikulbaan na siya ko eh. Mulingkod ko o dili. Mulingkod lang kay aron dili kay ko kapangutot. Natog na baga gidron si Sugar no. May ko po nila. Hi. Hi. Flowers?
May chocolate, wow! Ako kini paborito. Ay, Di. Imo mo ko nang gikuha nga para kang sugar ba yan, Ay, sabad na. Uy, okay na na. Magsuon me. Share me. Sige man siya sibog-sibog na ko eh. Ngadako mo taning bangko, aray mo siya sikong tupad. Giahak na. Usan lang yung kasibog, ug mahog na ko. Ay, hala, nakuha ka sa mangko. Umungan ka. Matagas ito. Agay, ang nayabag na. Midak ko ka manggod na ko. Ay, hala, uy. Nasakit mo ano. Hala. Nanak ko sa mong baba. Agay, kakahi mo. Unsa? Ako na ni, ha? Unsa? Pahawa, oy, kabukat ba nimo? Gusto kang magpagaan ko. Hala, sige, magpagaan ko. Uy, milingkod ka bug ninuundas kong pundiyuhan, oy. Pahawa taon, oy. Kalain ba na itong tanahon ni oy? Ako ang giganahan ko. Ako naging ka. Ako naging ka. Sa dili ka pa. Makapahimos lang sa akong manghod. Ayaw, dili ko. Rape ni. Tabang! Sugar! Sugar! Hoy! Wala din ni sugar! Usa? Bawa! Mupaulit! Mupaulit ako! Dili ka makatukmog na kong dali, no? Kusgan ko. Nalimot ka? Nalimot ka? Mas dako kung lawas ni mo. Diyos ko, Lord, tabang taon! Hey, kaoy. Nabilin man noon ang akong usak ang pitaka. Ang katong na ay kwata. Nag-ilis manggugong bagod. Magani ka, pa ko malayo. Ni apak ko sa amo na... Uy! Lok, hindi manoy. Ako yawi. Ay, masakan ako. Uy, ano. Una maron. Mo naman may kasi kasataan. Nahubok ko na imong wow! Ayaw ba? Oy! Gikulbaan na biya ko si mong buhato na ko, ha? Gikulbaan na biya ko! Ay, sabad niya. Ay, samka. Ang sato, ay! Kulba na ko. Miningog. Pinagis kong lubot. Tuan na sab. Aday, ay, kamaho, ay. Napay mas grabe anak kabaho. Busa ayaw na akong pangitaglain na ayaw pangitaglain kay mas napa. Kamaho, yung mong unot. Ay! Kewi ko na. Basta maangkon ka. Ay, kamaho. Wala ka magmahay. Ayaw lang og lihok. Basta mulihok pa ka. Suntukon ka. Kita ini, ha? Dako kinig kumuado. Dako ko ni mo kumu. Mismo! Busa pupuyo. Nahan ko ni mo kay daot ka. Daot kay dako. Huy! Kadali pa ni mo nagka-ablis kung siper. Hala no. Ay. Nag-master's degree ko, ali. Ito siya ka? Nag-master's degree. Wow, daan pagin ko. Dako kin. Apoy! Oy! Usa! Day! Tabang day! Ay, di kita mayong manay. Ay, nagdito be. Humano nila mo. Bastos, di ka masyaan ka. Bastos nyo ka. Daliat akong tabang day! Ngano man ang nanay mong imuhat? Nalimuhat. Nalimuhat. Kaklano, anak. May kanta ko. Kung ako ning tono. Dili ko magpapuli og mic. Ako na. Samok ka limbungay. Oy, samok ka gali. Bahala ka. Tangagon ko ni. Tangagon ka. Gabilan na! Gusto na! Kasakit! Dito, balik! Di na ko balik sa iyo! Murag-moray kamatayan akong sa iyo! Sakit kayo! Gitangag sa iyong magwang! Murag-arangag og bukog! Dili na lagi siya mo! Balik na! Di na lagi ko! Balik, oy! Papausak ko! Ako na sa'y patangaga! Tucha! Mayami! Uy! Samain! Bangon na! Padali! Ano man? Ilis na! Ano pa?
Nga nang nagdali man ka. Nanawag si mami, karon pa lang yun. Ug nanako na sila sa airport. Nauli na sila. Di day ko nimo ipaila. Di ba, giingnan, tika nga, dili may mong maabtan ka ni mami din eh. Kaya maldita kay... Unya, maldito man sag ka. God, dili ko maldito. Bugoy lang pero di ko maldito. Di ko makasagang sa kamaldita ni mami eh. Wa ka may baho sa akong bisyo. Sige na, pauli na sa inyo. Ay, pita uy. Tuga-tuga man ka. Tuga-tuga. Sige na, nangita ba ito itong maestra eh. Anugon ko na yung mga kamusod. Consistent honor ko na kasona. Di na ko ganahan mo eskwela. Mas nalingaw ko ba ni mo? Ay, mulaylo lang ko. Pila kadlaw samtang napa si mami din eh. Okay, sige na. Okay, tagbo na ko sa airport. Nila ni mami. Sige na, sige na. Sabot ka? Lagi! Oo, lagi. Alam kong pinahakin mo. Barog na lagi ko. Okay. Ano ka? Nalipong man ko. Mauna diha. Resulta na sa atong sigigin. Wait, pahay. Mara, dali na. Ito ka sukaong ko. Sige mo sa kagubugod. Sige na, ilis na. Siyata, ginaniniya eh. Pasa, uy. Naaw ka din ni suka. Huwag mo ikaw mo dagan sa banyo. Awa o, pulos laway man ako kisuka. Tulog sa? Hala ni, ano lagi ka? Ni uli, Kuwait? Taod ka naman taong mauli, day. Diin ka man di ay. Wa kay labot. Hala, tanawar ka magkatubag ni babayaan, ha? Murag manghod pa ko niya. Na, mag-stroke ka mo karon. Kay naa sa salag imong inahan. Ganun na uli ka man. Gipulan ka na sa mong lakwat siya? Gigapoy ko. Musa ka na ko. Saka. Unya sa way niya tanaw ng imong kaugalingon sa samin. Kung unsa na'y nahitabos imong hitsura. Kung dagway pa ba ka ng imong hitsura. Okay ra. Ako buta rin dagway, dili imo. Dili ko kinahanglang magpagwapa kanunay sa mata sa mga tao kay dili ko sikat na parehas nimo. Bahala ka. Shit. Nalipong sa ko. May ito mang kong palibot. What's wrong, Mayumi? Mami. Mayumi? Bina, kumusta na ako, anak? Relax. Way nahitabo niya. Nakuyapan lang. Unsa ni? Tingnan nagut masas panahon nga wa siya mauli. Napasmot yan nga akong anak. On the contrary, di na mo hinungdan nga nawatan sa panimuot ang imong anak. Unsa? Ngano? May sakit ba siya? May sakit pa mati ni Mayumi? Mayumi? Anak? Mayumi? Gusto kang masayod kung nganong nakuyapan ang maayong babae ni mong anak? Ngano, Pina? Mabdos siya. Unsa? Unsa na? May resulta ng kagahig sa mong umo. Kinsay abahan sa imong gisabak. Kinsa? Tugari ko. Kinahanglang barugan niya ang gibuhat ni mo. Come on, Simon. Ilan ang pinuhatan? Dili sa laki kung nganong may mabdos ka ng anak mo. Eh kung dili pa nagahig o, di na mo borot. Now what? Kinahanglang pagkasla niya si Mayumi. Kinahanglang mo ka naog na kinimbayhana sa akong panimay. Mami. Unsa? Let her learn her lesson. Dili siya makaton kung natang mundo pa kanunay alang niya, Simon. Pina. Dili ko. Masugo. Ano ba kung mo man siya? On the first place, iyang kagusto nang maglayas-layas ni kanini. Nagdansa sa tilas namin. Ug papatugot na ako. Kung sa labing mahalong nga tungaan. At nagtanawa ko na sige buhat sa anak mo. Dili po si Papa kapag kanahugod ko ni Mami kikat. Masa mas gusto mo? Dili kinay ko pinanggat ni Mami. Wa ko'y pili alang niya.
Nay, nay. Unsa man tas? Ay, pag-apil-apil, kay pambabay, kini nga chismis. Ay sos, ditas. Universal na ron ang chismis, oy. Mahimo nang sa babae o sa lalaki. Sa pagkadang imong ibalita di kas taas, ha? Nadali ka mang yun, Ay, ha? sila, nay. Hala, nay. Natag-anan yun lagi na ako, nay. Unsa man. Mananag na daday karon tas? Ay, nalago pagtingog dihan, Sidro. Unsa ba ka na di taas? Ay, natag-anan yun ako, nay. Ay, natag-anan yun ako. Nabatian yun ako, ba naglalis sa magtiayon. Natag-anan nimong maglali sila? Ay, dili, ay. Ako samde. Mamay mong giingon god. Nay, wala pa gani ko mahuman usa ko. Nay, ingon ini, nay. Nahinumdum ka sa una dihang milayas kitong bata, si Mayume. Nga naman. Dili ba miingon man ko. Nga mauli ra na unya siya ko mamabdos na. Autuan na. Mo day na uli kay mabdos si day. Unsa? Mabdo si day Mayume? Kinuo ko. Nagiahak na. Nyaw sa man ni ron? Kung mauna, kaluoy sa akong apo. May pas day Mayume, nakatilaw na. Ako, wapa. Dili man na problema dro kung ganahan ka mutilaw kay ni amang ko. Unsa? Katilaw na day ka? Ay, wala pa. Pawan bitaw magtinilaway kita. Hindi koy. Ay, bahala ka basta ka ako ha. Mi offer ko nimo. Mi offer ko. Ay, salamat lang ta sa imong kaayo. Ha, habade ay. Niya pa laing dakong balita. Unsa man? Kay mabdos man si Inday Mayume. Hala, palayaso na siya ni Madam Pinilupe. Unsa? Kinuo ko. Ang akong apo. Hala, di mahimutas. Nga no, pugnga ni mo. Hala, makapugong ka ba? Nga dili man imong kaugalingon. Pero di mahimo. Kaya tingaling nahitabo sa una, mahitabo na sab karon. Ang hain ba tudlo ba? Nahinomdom mo? Nga human manganak si Delinda, wa na siya padayon na padinhin ni Daypina. O gida pag yun ang bata sila yung nasod. O mao katong nahimong hinungdan nga nilisuan sa mayong pag-isip si Delinda. O kung palayason sab karon si Day Mayume, tingali mapareha siya siyang inahan nga nalisuan sa mayong pag-isip nga si Delinda. Unsay bag mag-ipasabot siya mag-isulti dito si Dro? Day. Unsay ginahan? Unsay dalisukan sa maayong pag-isip, ha? Apo ko. Sige, tubagan Dro. Usapa na Dro, usapa. Nabati na ka. Nabati ko ang tanan ni mong gisulti. Kinsa ang matuod kong inahan? Kinsa si Linda? Ibas! Ako kuan day kining istorya balang namo ba? Basin maparehas ka sa among higala kaniadto nga nabuang kay gipalayas. Ayaw na pagpamakak dito. Di na ko bata nga imong bakakan. Nabati ta ka. Matud mo na wadan sa maayong pangisip ang akong inahan. Maudi ay. Karon natubag ng akong pangutana. Kung anong bisan kamay, wa ko mabati ang pagpangka o pagmahal ni mami na ako. Tungod kay dili na ko niya matuon nga anak. Dili ko nila anak. Anak ka ni Papa mo, Simon. Unsa? Dili ka agay magikan ang maong kasayuran na mo, Mayume. Aman. Kining Inday, magpasalamat ka na naman kayo. Nga, gisagop ka ni Madam. Kaya kung wala pa, dili ka magkatagam na kung ini nga kayahay sa kinabuhi. Asa ka pa na ha? Asa ka mangita ang hinatagin ka sa tanan? Ang pagkahayahay sa ibong kinabuhi. Wa ko kinikinahanglan na. Pagmahal sa usa ka matuod nga inahan ang akong gikinahanglan. Ug butang nga gidaw nako sa inahan nga akong namatan. Mayume. Bisan lang sa pay mo isulti, di na mausab ang akong hukom. Pina. Gihatag ta niyang tanan Simon. Kwarta, edukasyon, kapuy-an. Apan giusikan lang niya. Busa dili na siya makamahay. Angay lang nga matagamtaman niyang kalisod nga magsugod og kaugalingong pamilya nga way ginikanan mo dupa. Aron masayod siya nga dili ay sayon. Dili lalim ang magkalisod. Aron mahuna-huna niya kung unsa ka mahinungdanon sa kwarta. Pina. Adtuon ko si Mayumi sa lawak. Kung babahawaon mo si Mayumi, ubal ko ni manaog din ng imong mansyon, Pina. Unsa? Di ko pasag na mag-inasarang akong anak na higayon. Kinahanglan ko sa akong anak. Ug dili ko siya talikdan. Konsentidor kang pagka... Awag ako, bisan unsa. Apan bahal ko ang akong anak. Shit! Di ka makasabot nun kay dili ka inahan. Di mahitabong mamahimo kang usa ka inahan.
Tunggu kay hakog ka, Pina. Hakog ka sa sarabi. Way laing mahinungdanon kayo kung dili ang ibong kwarta, ang imong kasikat. Huwag ka laing nakita. Kung di ang imong kaugalingon. Huwag ako, kami. Ha? Usa lang dekorasyon sa imong kinabuhi. Kung may angay mang manaog ni imong harianong panimahay, kana maog kami. Huwag sa akong anak. Kung makasulti ka, murag wa mo makapahimo sa akong kwarta na. Kung unsa man na amo karon Simon, kana tungod sa akong hinaguan. Ayaw pag inipokrito. Kay kung dili patungo sa akong mga pankamot, dili ta matagamtaman kin kaharuhay nga inyong napahimuslan karon. Dili ang imong kwarta ang among gikinahanglan. Ikaw Pina, ug dili ang imong kwarta. Ingrato! Gusto kang manaog? Gusto kang mauban si mong anak? Sige! Kanaog! Kanaog! Pina. Wa ko kamo kinahanglan na. Mabuhi ko nga wa ka sa akong kinabuhi. So go, live. Live! Pina. Biyai ko! Biya na! I'm sorry. Sorry? Don't be sorry! Gusto kang mabiya, di ba? So go! Sige! Layas! Layas! Pina! Layas! Pasalo ako. Sige, layas! Wa ko maginahanglan ninyo! Wa ko kamo kinahanglan na sa kinabuhi! Panlayas mo tanan! Mayuwi. Papa! O sabihin niyo gipabot ini? Pamahawa na mo! Panlayas na mo! Wa ko magkinahanglan ng mga tao nga sama ninyo! Layas! Maod ay nga bisan gamay. Wa ko mabati og pagpanggagi ka nimo. Kay dili na ikaw ang matuod kong inahan. Nasayon ako sa tanan. Nasayon ako nga dili si mami ang akong inahan kung dili usa ka linda. Mayuwi, anak. Well, it's good na nasayod ka na. Karon, wala kay kinahanglan pag i-explain. Busa lakaw nimo. Lakaw nimo! Paglayas na mo! Wa ko makinahanglan ninyo. Ang layas mo! Mami! Layas! Mami! Mami, bisan gamay magipahala sa kunin mo. Saan pagmahalang mo sa kabata nga bunga sa pagpakasa sa akong bana o bansa kong suod nga ikala? Mami! Pina! I hated you. I hate you so much. Mami! Panlayas mo. O ayaw na yun mo pakita pa na ako. Bisag ka na sa... Pina! Ay, pastilana. Ako bibiyaan na ko ninyo din hinay. Gipalayas na di pinag akong pamilya. Dili ba hibog magpabilin ko din hiditas? Kung asa ang akong pamilya at adosab ko. Lain na taon, Dro. Ansa man, pugnan ko nimo. Apil sa deka, gipalayas, Dro. Ang pamilya naman sab nina ko sila si Abay. Busa uban sab ko nila. Ba! Ako na lamang yung usa din eh. Pagayo-ayo din eh. Na, Tas. Tas. Adto na me. Taruhong naglipok na akong pangalan. Bahala na ka ni Tas, ha? Apupahan niya ng kasaba si mong amo. Bahala mga tas-tas. At di man nagbayo si Pina. Tas. O sige na lamang dong. Tanay, mayuwi. Ako di ay bay. Talabay. Aw, lagi. Na sige. Pag-ayo-ayo mo na, dong. Day. Ako di ay Tas. Tapat ya ay, apil na good ka. Aw, sige. At na bay. Ako na drive. Asa man tapaingon. Wa mo'y dadon na bisan usa sa akong mga butang. Hubuan ko kamo sa tanan. Kanawag ako magbuhi mabungawa ang akong tabang Simon. Pina. Pobre kang misakas sa akong kaugalingon. Busa, pobre ka usab nga manaog kikan din Salamat sa tanan. Time pa day. Buwan gid minimum sa tanan. Nakako kapag hubo na mo ni nanay. Bala ka. Maghubo ko makakita kag di mao. Panlayas na mo! Layas! Ano mo? Pag-anting din Pina.
Ilak ang dayto man makabiya kan mga uyamot bitas. Oo, madam. Kataas sa iyang sinultihan. Baka pa'y ubos. Nay. Dili na yun siya ang pinangakadina tong dailan. Hagbayra! Karoon mo nang kabantay? Gaya gud. Asa ta karon paingon, anak? Nagtuo kan di ko mabuhi na wa kauban ako. Try me, Simon. Kaya ko kayo. I don't need you. Ditas! Ditas! Ay, madam. Dad-i og bino sa kong lawak. Oo, madam. Dayon mo, Nay, Mayumi. Ako di ay bay. Ako bay, wa pilabot. Paagda pa mang kadro. Unyag di ka agdahon ron ugsod, diha ka ras gawas. Musuod masabyo ko. Patagad lang ba? Kon, pasensya na mo, Nay, anak. Gamay-gamay na kining apartment nga atong iabangan ka. Ay, kadako na ini alang natong tulona ka. Ako di ay, Nay? Oo. Nadanawa. Nalimtan ka na lang yun noon. Nak? Mayumi? Masod na ko sa akong kwarto, Papa. Sige. Pahuhay na. Mga una tanak, nakaluto naman ko. Ako nalay tawag ni Mayumi. Ako di ay, Nay. Saba di Roy, mistil ka pang agdahon. Kaon na diha, dunga ni si Simon. Aron mo ka ng kaon, anak. Apo, Mayumi. Hinday mga ununa ta. Mayumi. Ay, nakatuog tingali. Uspo na kong tok-tok. Kay war ba taon to'y kaon ganina. Dili maayo nga magutman siya. Mayumi, day. Mayumi, apo. Suwayan akong liso ang siratura. Abli. Oy. Wa si Mayumi sa iyang kwarto. Wa si Mayumi? Hay, man di ay, Nay. Ay, gadong ako may imong pangutanon nga nangita man sa tani ko. Hay, magka siya bengon. Ginoo ko. Nga nung wa may siya magpahibaw nga mulakaw siya, oy. Basig milaya sa sadbay. Nay, nga naman na puno kaya kung baba na. Kikol ba nagadi ta dire? Imo pang dungagan. Ay, wa ka kay ayo, sidro. Mingaw pagyapon sa ilaw. Kanina pa ko nagpaabot din sa gawa sa ilang bayo. Ikapoy na ko. Pero kinalang masayod si Roy sa akong kahimtang. Oh, may sakyan na niabot. Oh. Si Roy. Siya ka na naog sa sakyanan. May kauban sa idaran nga babae o lalaki. Mautingali ka na iyang ginikang nga dikan sa laing nasod. Miling siya sa kunay mo tangan. Sinyasan ko siya. Milingiw siya. Umipadayon sa paglakaw. Ako niya dula. Gibaliwa ako ni Roy. Dili mahimong gibaliwa ko niya. Nagsapak na ko. Kinahanglan magkasultiming duha.
kikapoy ko sa tulakaw. Mulahos na kami si daddy nimo sa among lawak. Okay, mami. O, gikaw, pahuway na usab. Yes, mami. O, timaning akong gisulti ni mo, Roy, kaganina, ha? Oras nga masayran kong nagbinuang ka. Wa ka na'y madawat bisan gamay, gikan ako. Yes, mami. Good. Oh, Todd. Magkala ka ba ni Adtong babay nga diha sa gawas atong bahay kaganina? Asa ito, mami? Wa mo ko makabantay. Never mind. Nakita din ni mami si Mayumi. Makalagkot ka ni Bayana eh. Tingnan ko na siyang daan nga dili may mo makita mi karon. Nga, niya sila si mami ug daddy. Di makasapot. Hala ka ng Bayana ka eh. Di sabi noon kung may bunga, magpangita siya nako. Makapahigam sa gibnoon ko. Ikapanghambog sa bigid niya ako. Suod ako silawak na ko eh. Gipaw na nilang sala. O isikan na ang lawak ni Roy. O gid ko niya kausa. Dili ni mo mahimong buhaton ako, Roy. Kinahanglang masayod ka sa kong kahimtang. Kadaghan sa gasa nga gihatag ni mami nako. Mga mahalon nga sapatos ug t-shirt. Hindi pagiwok man. Oh, may nilapay na sa... Unilain si Mayumi na sa ni. Animal ginibiyan na eh. Basig maparehas mo pag may agi nga nabuak mo sa kadilusi. Ay! Akong lilion sa bintana. Dili ka di ka bugawas ron. Ginin akong bato akong ilabay sa imong bintana. Mayumi! Roy! Roy, kadaog sa magsulti na! Alagi sila si mami o daddy sa sunod na lang. Hindi ko may mong gawas. Manawag daw niya ako nimo. Kinahanglang magsulti taron. Kadaog ba? Di ba ka makasabot, ha? Mahinungdanon ako makigsultihan ni mo ron. O kinalang may pawgas akong kahimtang ron, Roy. Saman, wala ka dawatas inyo? Pida, yung saan man ako? Huwag ko'y mahimo, anak. Labo nga, dili ko mahimong mo padayon ni mo din karon. Mabdus ko. Unsa? Shit! Roy, gikinahanglan ta karon. Ayoko pa sagdi. Nagkinahanglan og amahan ang atong anak. Naiabag na. Ipa-abort na eh. Tiktik pa bitaw na. Sa? Dida eh. Kibawagin na siyang dili pataandam. Ano nung pamagdos mo sagka? Ha? Huwag ikaw magabantay. So akong sa? Imo kaya gadangdag mo ka. Roy! Lakaw na Mayumi. Di may mong sayo si mami nga migawas ko. Kay makitaan ka niya. Masuna ko balik. Ayaw sa! Ayaw sa! Buhiin ako, Mayumi. Roy, ayaw kong inaini, please. Giim ng buhi ko. Roy! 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 Hay, baga siya ba igod? Lisod, way sakyanan ba no? Unsa na pa siya kay nasud sa utok kining bata. Ay, pagkalisod mas mga batanon karon. Bulakaw ko na pagitaon ko sa Mayumi. Ay, asa mo man siya pangita. Ambot ako mahibaw na eh. Ika na ko sa gibuhat karon. Askag, nagpasupaso tos kadalanan ba no? Pareha, si Delinda ba? Ay, na yoy! Lom, hanggaw kag yun. Punan ni mong akong kabalakad na. Unyang atakihon kuros ka kulba. Ayaw ni ha? Ayaw atake. Kiway sakyanan kasakyan. Mangita pa tagtaksi. Unya na lang kung may sakyanan na tabalik. Hilom da si Ro. Kakapoy. Mayumi! Nak! Nak! Kabarita mo ni mo, ha? Ngano mo ka? Dili sa mga mahal sa akong anak. Sa among anak. Kitalikdan ko ni Roy, Papa. Anak. Ay, Mayumi, apo. Luoy, sad. Kaluoy sa akong apo. Dili na, oy. Luoy ang iyang gisabak. Dili makuwang sa pagmahal ng maabot mong anak, Mayumi.
Busgod na sa pagpangga o pagmahal ang imong anak. Papa, sorry. Sorry. Anak. Shit. Tuo siyang mawili ko niya. Shit niya. Wa ko magkinahanglan niya. May dagan pang lalaking mag-apas na ako, no? Shit niya. Biset, wa na sad. Wa ko magkinahanglan ni mo, Simon. May daghan pang maibog na ako. Guwapa ko. Dato ko, sikat, humot. Ikumpara na ito yung mong linda. Mga wa mo'y hinungdan. Dites! Agoray, kakasakit sa kung kugong-kugong nga nahulog sa sofa. Kakurat ba na ako sa tingog ni Madam Mamisinggit, oy? Mga ayo, sabdi ron ubino. Ay, pastilahan, kaganina pamatawon siya nagsigi inom, oy. Pag yun marot, ay, sama, gabihan na magdantaon ng babayan. Ay, naanalagi itaon, Madam! Ay, kadukar naman itaon ako, oy. O saon, paghinanok ini nga magsigi, maning amuhag panawag. Pagkapait! Mayumi, ganun wa ka pa matog. Ikaw, ngano ni apa man ka sa lantay sa kawas? Gilimutan ko sa kwarto. Nagpanginon ako, anak ka. Malingkod ko tupad ni mo, ha? Oh, dali, lingkod. Oh. Gimingaw ka niya? Ni Mami? Siya ang unang babae nga ako gimahal. Ug ang akong inahan. Gusto kong mailhan ang matuod ng inahan, Papa. Mayumi. Tinuod ba nga nawadaan sa maayong pangisip ang akong inahan? Oo. Ug mo ba ka na hinungdan nagipiyaan mo ang akong inahan, Papa? Dili. Masalawa ko, anak. Papa. Ako hinungdan kun ganun dawat na sumayong pangisip ng ibang inada. Ako na kayo. Papa nga no. Tungod kay. Gitpalayo ko ikaw, kita niya. Unsa? Ikaw ang hinungdan. Ngano pa? Pasalo ako, anak. Wa ko masayod nga tingko ni inig na ito. Abi ko mamahimong hapsay ang dagan sa mong kaminyo ni Pina. Hubad kay panganak ni Linda. Huwag ipalayo ka sa laing nasod aron makasugod may bagong kinabuhi. Ni saan siya nga panggaon ng mahalon ka, sa mas matuod niya anak. At paniyay, pagpakaroon ingnon ang tanan. Huwag ko masayod na tungkol sa among gina. Nawanan sa mayong pag-isip si Linda. Pasaylo ako, anak. Mayumi, pasaylo ako. Mayumi! Taro ko siya ako. Kinuo ko. Sa tibuo ko kinabuhi, nagandoy kong magkakusa kong ilang inahan. Gipagandoy ko nga unta. Matagi kayo na moabot ang akong birthday. Iya kong nagsunugakan. Ug kung may mga kalampusan kong mahimo,
Mabati kong masulti siya nga proud siya na ako. Nangandoy kong palingkurod ko sa iyang paa o sulayo ng ako buhok. Apan wa buhatan ni Mami. Tungod kay dili ay siya mao ang tao nga akong ipangandoy nga mabuhat sa ingon. Dili ay siya matuod kong inahan. Gihangad ko ang gugma sa babae nga gikasilagan at tibuok kong pagkatao. Tungod lagay usa ko kabunga sa pagpangasa. Ug sila ang hinungdan nga nalayo ko sa akong inahan. Si Papa. Mo lakaw na ko, nak. Nay, ato na ko. Ay, pag-amping, anak. Ako di ay bay. Pangita nagtrabaho si Ro, kasi magsigi ka na laglingko din, oy. Hala, nay, ha? Wataon ko magsigling ko lang, oy. Muhigdasad ko usahay. Hilom dro. Kung mora na kanon ay mong buhaton. Unsaon naman lang unya, ha? Unsaon naman lang ipadamos inyong kwarta. Asa ka magkwarta? Oo, bitaw, no? Tayo pa, bay. Uban ko. Moto ko sa akong negosyo, bay. Mao man gani, uban ko. Mga apply ko. May just paper diha. May mukhang mangitag trabaho diha. Di na kinahanglan. Ha? Diya lang ko nimo mga apply. May negosyo man ka. Layan sad kayog imo kong balibaran. Di day ko nimo rawaton. Migo ko ta. Sama na ta sa magsuon. Makako di kapag balibad na ako. Sige. Ay na lang, oy. Ngupaw man ka, murag kontra gusto. Ay na lang. Paitaan ta sa trabaho. Ay na lang lagi. Baong dali kay kong mahiubos. Ay! Mangutot na ka, hanggaw ka kita. Kalain, oy. Ana mo ko mahiubos, makautot man ko. Kataghan, madimog presyo. Kung mahiubos, makautot. Hasta kulbaan, makautot. Noon taom lang ako, nga mao naman na, nay. Di naman ko makahimuan ng kusbon pa nako. Pogne, dili kay pataka ka lang. Pogne! Pugnan? Nay, ato na ko, nay. Ako di ay, bay. Mayumi? Bay, ako di ay. Di ka maghamuman. Oo, di, no? Ay, dili. Mangita og layang trabaho. Abi pa lang, wako'y garbo. Nasad, no? Pakit-on ta, ha? Makakita og trabaho, dinis sirad. Ha! Awag lintuhan, ha? Mila ka og dayon. Wag yung kupog sanay. Di still ka pang pugson. Pangita ang trabaho, ha? Og maalang, nay. Karon. Nagkaon pa man ko. Human ni mong kaon. Maliko pa ko niya mag-ilis. Mautuhan ako ini. Problema na mo. Basta ayaw yung pauli din kung dili ka makakita og trabaho. Ansa? Kainit tao na eh. Gipaningot na ba akong linakaw eh. Dagang nag-hiring. Pero di man ko nila dawaton eh. Nganong di man sila mo dawat na ko nga mga play o manager? Hasta supervisor. Di sila mo dawat na ko. Ngano man? Katsyosi ba nila? Asa mo ko paingon ini ha? Nga di ba ko papaulion ni nanay kung di mo ko makakitag trabaho? Ahak na ni. Gusto! Bahala na ni oy! Linda. Please. Tugutin ko tan ko ang imong kamot. Tungod kinahadlok kong mawaha ka na ako ang akong anak. Di na ko magpasaylo sa atong anak. Tungod sa kong gibuhat mo. Huwag nawan na siyang respeto na ko. Linda, gipahiran mo ako mga duha. Linda. May nangita ni mo, ma'am. Yun naman. Naas gawas, ma'am. Sige, naman. Yun naman. Uy, ikaw. Akong
Ops! Ah, Ay lang kayo ka-excited, bisag ako ma-excited nga magakos na ko. Nasyak. Nasyak ka. Oo. Ay lang kayo pala bigas siya nga magakos na ko. ano? Kaya dili ikaw akong tuyo din, he. Oo naman ni ay ni, oy. Unsa man ni ay mo kaon ka? Ikaw? Dili, oy. Kaon yun. Busog ko pagikan ako ganyan. Nag-unsa man na ganin he, nag-unsa ma ka, ha? Ayoko ina nga si Manoy imo toyo kay guknon na mong hundang. Dili, oy. Dili. Unya nag-unsa man nang ganin he? Ay, kalain ini, oy. Di ko ganahan mabuhat ini. Pero sa pagkakaroon na niya, kung magkakita na kong lain, mupahawa na niya ako. Wag ko mangkasamot. Wag kang kasabot? Wag ko kasamot. Ngaplay ko! Ha? Wag kang kasabot! Ngaplay ko! Unsa? Ay, unsa man, madawat ka na ako, dili. Ginawat na ka. Hakit na. Unsa? Hakit na. Ginawat na ka. Hakit na. Kaparap pa ni mo dila. Pinagawas pa dila. Manghawak. Ginawat naman ka. Nauyab na ta. Wala ko manguyab, oy. Nag-apply kong trabaho, kapay ni mo, ako na lang trabaho Ako na lang. Ako na mo. Ni ko na iso trabaho sayo na ni ako. Sayo na ni. Unsa? Hindi nakatrabaho na ko, ha? Hindi nakatrabaho na ko. Hindi natin kabuhian pa dali. Unsa na ni ay? Kalay. Nga na bang mibati mo ko kalay? Malakaw ko. Magkasino ko. Gusto kong malingaw. Husto. Si Mr. Ronaldo Velasquez. Tawagan ko siya. Wadon ko ang akong kalaay uban niya. Nagtuo kang mawili ko ni mo, Simon. No way. Human ang pagpakabuang ko ni mo. Way mahimo ang kugma ko alam ni mo. Maski palapi mong imong anak sa imong babae. Pues, pagkasamahon ko na sabi ka nga patay. Di ko angay mawili sa sama lang ni mong kapos. Makakita pa kong mas labaw pa ni mo. Mas kwapo. Mas adunahan, mas sikat. Daghan pang mapuang sa kong kaanyag. Pusa di ko mawili ni mo, Simon. I-enjoy kong akong kinabuhi gawa kauban ako. May trabaho ka na? Nana, ingon man kang di ko muli din kundi ko makakita. Maayo ko mo. May kaon ka na. Wap Onya, nga nung nagbarog pa mang kadiha, paagda pa ka. Onya, dili ko mangagda. Magbarog ra ka diha. Saba diha. Nga naman. Maikog ko? Kano sa lang. Karon lang. Maikog ka man di ay, alahi. Puson ko na lang ni. Ayaw na yun, ayaw na yun. Di man siya kakakomedyahan, gutom na ba kay ko. Lami ay ning tinuwa, Tinununa na! Tinuwa. Abi na kong tinuwa, daghan mong kayong sabaw gud. Inununan din, Akin, Lami ni pares ining hipon. Hipon, Ang binibi, hipuson ko nibi. Ayaw na, ayaw mo kaon pag ganik og hipon. Gayam-yam ka lang. Huwag ka na magkailag-on sa sudan. Dagod na nes kong kagutom. Ako gagyan tanaw ni mo, mura naman kag si Nadia Montenegro. Dahil sila si Abay og Day Mayome. Human nagkaon? Ay, mikaon rato gamay si Day Mayome. Hasta sab si Simon. Amaw ba? Mao dahil dagang paningsudan. Tagayan niya ko ng Diyos ni mo na ha? Hain man. Kanang naa si Munta sa God. Diyos imong mata nga loy aman Mayumi, anak, mahimo bang magsulti ta? Mayumi?
Makadayon ba? Dayon. Nasayod kong nahiubos ka na ako. O tingali na silag ka tungkol sa among gibuhat ni Pina kaniadto nga pagpalayo ni mo gikan sa imong inahan. Pasaylo ako, anak. Apa nagtuo kong mao kato'y husto kong buhaton dito higayon na. Gihatagan kong lang higayon sa pinagi mo. Abi kong sa pag-abot mo sa among kinabuhi, mausab na ang daga diri. Kalinta na ni Pina ang nabuhat among sa nilindang nga imong inahan. Ug dili na biniya ipabilang ko. Wa ko magdahom nga. Malisuan na sa mayong pangisip ng imong inahan mayumi. Wa ko masayod. Masilo ako. Uwain na ang tanan. Ikaw ang hinungdan na nalayo ko sa kukinahan. Kamu ang hinungdan na nawanan sa maayong pangisip sa mama. Gikuha ninyo gikan ako ang akong katungod nga budak ko uban niya nga makauban siya. Masilo ako, anak. Masilo ako. Gusto mo ba siyang makita? Uban ako ba? Dadun ko ikaw sa iyang nahimutagan. Nasayod ka kunhain si mama? Leche. Kadako na sa kumpilti. Hey, nag-ikis lang imong kilay. Wala go somewhere else? Unya na. Wa pa ko makabawi sa akong pusta. Kung musod ka na gani sa kasino, ayaw ko na hunaan nga mudaog ka o mapili. Ang huna-huna nga ma-enjoy ka. What is money? I-compare sa imong kalipay, dili ba? Pero dako na kay ko na pilti. Pila, hatagan ta ka. Really? Basta muuban ka lang ako. With me, money is never an issue, Penelope. Andam kong ipusta ang pisang pila alang sa babae na ako magustuhan. Nga na bang karon ka pa man may abot sa kinabuhi? Well, better late than never. Yung anak gina. Life is full of surprises. O karon pa lang ko magsugod sa pag-enjoy sa kinabuhi. So let's go, Ronaldo. Surprise me. Penelope. Satisfied client here. Client? Unsa negosyo? Relationship is like business. Kung dili nimo ayuhon sa pagta, mabangkarota ka. May business trip ko sa Hong Kong sa sunod adlaw. Gusto kang bupan? Sure. Unyang imong pana. Well, ingnon ta na lang po nga usa lang siya sa mga negosyo nga ako nang giundangan. Unsaon mong usa ka negosyo kung wa kay nahimong kita niini, dili pa? Mag-usik ka lang sa imong kwarta ug oras. Exactly. Hong Kong? Pero may mga TV guesting ka pa, Penelope. I-cancel lang una. Penelope? Ikaw ang maingon ako. He's a good catch, di ba?
Oo, aban. Wa ko moingon nga pasagdan mong imo trabaho. Direk, wa ko mo pasagad. Mubakasyon na kong pipila ka adlaw. Masay gusto ni mong gasa? Come on. Oh, dali, anak. Mental institution? At wala siya. Dulon ta siya, Mayumi. Oh. Linda. Dali na ka. Siya si mama ni mo. Siya katugpuan ka ni ato dito sa eskwelahan. Dili ko malimot. Siya to. Siya di ayang akong mama. O, Mayumi. Si Linda. Ama. Ama. Maudi ay nga kaantay nga akong buot niya. Maudi ay nga lahi ang gibating kong kaluoy niya. Kaya siya di ayang akong mama. Mama. Linda. Linda niya nga itong anak. Si Mayumi. Mama. Mama. Bitutok siya rin mo, anak. Nagpayom siya. Mama. Mama. Sipil-limon, sipil-limon. Namasul sa kadagatan. Bugista ang basak. Doawon ko kanunay si mama din eh. Hangtod ka mamaayo siya, papa. O, anak. Doawon ta siya din kanunay. Linda. Paabuto na mo nga mamaayo ka. Mulakaw ka ni Sam? Imo na sab kong biyan din sa hotel. May meeting pa ko. 5 na kaadlaw din sa Hong Kong. Pero pa kita makasuroy. Darling, tingaling nalimot ka nga business ang akong tuyo din eh. I'm bored. Then go out. Shop. Palita ang bisang sa gusto nimo. Gusto ko alas. Palita. Daghang alas. Buy as many as you like. Tinuod? Thank you, darling. Andam kong ihatag nimo ang tanan. Wa ko'y laing pangayoon ang imurang kamatinud-anon. I value honestly labaw sa tanan Penelope. Ronaldo. With me, dili ka magmahay. Mabuhong ka sa tanan. Apan ayaw lang gikupakit ag makapuling sa ako mga mata. Kay bayaran mo usab og doble ang tanang nahatag ko nimo. Unsa? But of course, dili mo ka nabuhaton ako, dili ba? Of course. Good. I have to go. Here. Use my credit card. Thanks. Bye-bye. Nilakaw na siya. Huwag ko magdahog nga ingon siya ni ini kagalante. Maligo na sab kong magilis. Pahimuslan kong kahigayunan. Mamalit ko sa bisan unsay akong magustuhan. Hahay, kalaay, taon din hioy. Pagkadako ni ining mansyon, unya, naga-inusara lamang ako. Makabungol ay kamingaw ni din. Laay, nakaay nga wala na din sila si Nanay Luleng ug si Sidro. Wala na ako'y makatabi-tabi. Nga si Madam Sam. Kanunay rang nagalakaw. Busy kayo ginabuhi. Busy kayo siyang mga lakaw. At umiaging bulan? Dito magkatutingali siya sa Hong Kong. Unya human sa Hong Kong, nagabagyo na po. Dayon nagapalawan.
Magapuyo rin kadiyot din Unya human, mula ka oras dayon. Kung walay shooting, kanunay lang po nagkasino. Unya, uban sa iyahag mga abiga. Haskang hayahaya sa life. Pero ako ay ambot lamang. Wala na gyud ako pag-asa pang maminyo ni Ene. Kaya wala naman nung ko'y gawas-gawas hindi yung balaya. Mura naman ko gibilanggo noon din sa mansyon. In kantaon sila manimuyo sila nanay luli na aron makalaag unta ko dito sa ilan. Ngaon mamay love, ngaon man ni ama Time sa God Sugar. Ngano man. Kabantay ko ba? Oo. Mo naman kong gilaw gagmayo. Nanambok na ko ha, halaka. Sukad nakatrabaho ko din sa imong restaurant, no? Nagabantay kong mihuot na niya akong karsonis. Unsa may plano mo na ako? Ihawon. Unsa? Ingo mas nila, manamo ko nung uman na imong hiningugma, masamot anak na kauyon ka. Manamo ko na ka. Ano nga makauyon ka. Ni ama, ama man imong gusto. Unay imong gusto. Hindi mo kumukha gusto. Ayaw na. Husto na ni ha, husto na ni. Kano pa ko ni mo gusto? Husto na. Yun na. Nere, ano mo? Ay nalagay, busog na ko. Ayaw na lang na ikunot na. Busog na na siya. O sa lang kahiwat na. Mutilaw na lang ko. Kanang kinadakan ha? I love you, my loves. My loves. I love you ba? I love you. Nano mo asawa naman imo tumbang. Laina, uy. Laina mo na imo tumbang, uy. Uy, I love you to, ha? I love you to. Kala, inila tinghi. Mimikit ko. Kaon, lamig na. Lami. Ang tiyan mo. Nadi na dyan maklaro, eh. Bungi pa, puno pang baba. Haskang lisura. Ang ako na dyan na klaro no, guma. Basi gigotong ka ba? Kaon si guma ba? Muklis ko. Ha? Muklis. Unsay ingon mo? Muklis. Mukis. Punuan baba. Basi gigotom ka ba? Kaon mo. Kaon lagi mayo. Lami no. Mayab. Wildo man mo unya. Inaag mo ha. Sweldo na ko. Uy, wara ba ko'y subrada? Ipadako na nilang nanay sa probinsya. Ang ulan mahala. Mananaw ng hindi. Unya, mga unna ngawas. Ha? Ngawas. Ikay bahala. Ako yung mahana na tanan. Nga human, magmotel ta. Kalain ko. Ingon, anak man. Hindi ka nanaw sini, mumotel man. Ha? Magmotel. Nganong mamusil man ta? Nini mamutel. Motel. Ana ma hotel ma chicken. Motel. Nganong motel man ta? Anak man ano nan aon. Unsa? Anak man ano nan aon. Unsa anak? Ato nan aon. Anak? Manglain man ato amuhi anak motel ta. Unsa? Oy. Sugar. Time sa god. Ingon ka kay mananaw patag sini, human na tog kaon. Imo malagi kong gidadi ni motel. Ay, sirano man, hinihan, sirano. Close. Ay, bisag abli pa. Tanan na. Basik abli pa ron ba? Nili. Nanaw sa ta na. Basik abli pa. Ninihilang na. Parihan namang gihapon ato nanaon. Ana-ana man gihapon. Bastos ba? Ninhin na lang ta, magbinastos. Kita na duha, maminastos. Sugar. Mi abli ang imong simod. Mi klarong gisi. Ay, kung tanawag sama ana, ha? Sugar, ha? Sugar? Lain kag plano na ako, no? Ay, kuking na ana, ha? Ayaw, nga mana nga sino. Hinayon lang ita nga. Hinayon, tama ani ay.
Hala! Ha! No. Mayo ko mo nakop, no? Mabuak na! Giunsa man na nimo! Giumol. Oy! Hala! Siya naman eh. Imong mo nang ipaubos sa kong siper. Oy, sugar ha? Holbigas suna. Oy, sugar, ayaw ba? Virgin pa ba ako? Ayaw? Ayaw ha? Ayaw ba? Ayaw lagi. Ayaw ka malaka. Ayaw abigintol. Agintol. Si Bintol? Gintol? Ayaw, di ko mga nawa ng hugod na may ako. Di ka mag-uol, ani, gintol ko. Di mag-uol kay, di ni masabod. Hala! Hala! Kakaulimutan na! Ay, nagsaba di ha? Ay, saba ha? Ay, saba. Uwa lagi. Padayon na di ha? Padayon ko. Oh, para sige di ha, katong nahurutanan. Hala! Nay, nagwanta ka pa malagi? Ay, si Sidro, sa nakurasa, wa pa mauli. Bantay lang si tinakong tawhana. Apusado na kaayo. Wa maghuna-huna nga nainapilin dinhing mabalaka niya. Karon lang yun ni nako inikuli. May nalanganan lang tingali, Nay. Sunod dumaron. Tingali nagiginom ba sa iyang mga kauban? O niya kay titay sa mananghid. Nanawag unta sa telepono. Nay, wa tayo telepono. O dahil no. Unya ka lang. Larga na bay. Naluya lagi ka, my love. Luya bita. Ka mo'y? I-drop tagaguna sa inyo ha. Ay, nili lang. Dili lang. Nili lang mo. Ako'y imong i-drop og una sa among gipuyan. Nili mo. Unsa man di ay? Muuman ako na inyo. Unsa? Dili oy. Imo naman o nakuha. Unsay nakuha? Nakuha akong bininiti. Time paragod. Klaro tagon eh. Unsay nakuha? Ako'y imong nakuha. Kay ako'y imong na virginan. Sige. Mauna intunya ha. Mauna intunya ha. Nakuha naman na ka. Mamanhuno na ka. Manubag mo nimo. Say manumbag ko na. Sumbag ko nimo. Manubag ko na namo nimo. Ako'y imong nakuha. Nagkapilit pa ganing mumho. Nayabag na ni. Nabalay naman ni oy. Uso naman ang uso. Uso. Unsa? Uso na nun. Uso. Ay, di lang tamo sabay sa uso, God. Bida gud anang uso, oy. Musunod gyapon tas karaan. Paabot nga mamay ko nimo. Ganun ama na. Basta kay mamay ra ko. Masan manugay ha. Nga pa'y bawi, oy. Kay magunahuna pa ko. No. Gadog karon ka lang. Ay! Say ay! Ay, nakurat ko kunay. Kalit na lang tingog nga naghigda dahil sa sopa. Abi na kong natuog ka. Makatuog dahil kung nagpaabot magkone mo. Sorry, Nay. Nalipat lang sa oras. Unsa nang naas imong leog, Sidro? Unsa man, Nay? Kahanggaw ni mo. Chikinene man na. Ha? Chikinene? Nadi ay? Kinsang babayhan ang imong gipahimuslan. Kinsa? Nasayop ka na, oy. Ako iyang gipahimuslan. Og mamana ko no siya nako. Unsa? Lala! Kay tabang lala! Si Mayumi. Hala, unsay nahitabo sa kong apo? Apo! Ngano? Yesterday, when I was young, the
taste of life was sweet. Mga kasama, dapiton ko muna mo sa pagpaminaw sa uban pang mga sumpay ng atong suwilanon. Hain na ang langit, dalit sa RMN Drama. Evening breeze may tease a candle flame. The thousand dreams I dream, the splendid things I plan, I always built, alas, on weak and shifting sand. I live by night and shun the naked light of day. And ug mo to mga ka-listeners ang part 11 sa Hain ng Langit. So mag-atang na gid mo ni sa katapusang sumpay sa maong drama, no? Ug sa dili pa mahuman ning atong video, shout out sa ninyong tanan, no? Una shout out ni Kuan ni Isim day, nakalimot og shout out ni Isim sa niagi, no? Sa parte nakalimot yung shout out ni Isim, no, nga maoy naghatag na tog pangload, no? Shout out ni Isim, no? Nya shout out sa atong ni Ma'am nga dili magpa-mention, no? Salamat kay Ma'am, no, sa imuhang. So kaduhan na gini si Ma'am nang hatag nako og ano, maagang pinaskuhan pud ba. Salamat kayo Ma'am, no. Nya Ginoo rin magbalo sa imong kaayo kay di man ka magpa-mention, no. Nya balikon po nako, no, shout out nilang Ma'am Life Journey, ni Ma'am Jisuli, ni Ma'am Grace Blancaflor, ni Ma'am Bill, ni Ma'am Cecil Rubin, na ni Kit P. Garcia, nila Chuili Wong Stevie, Angie Di Binagracia, nakalimutan ko ni agig shout out, no. Angie Di Binagracia, ni shout out po ni Chuili Wong Stevie, no, ni Roger Villegas, ni Marlon Suko, no, kanunay ba ni malimtan sa, no. Makalimot ko basta di ko magbasag comment, no, pero karon akong gitiman-an, no, si Marlon Suko kanunay naminaw, no. Shout out po ni Charlene Pacana, ni Amorlina Alcala, no, ni Alanin Samson, Annalyn Buates, Maristel Humawan, Birds Digsab, no. So yun siya nga, nasimulan mo na yan, tapusin mo na lang idol, no. Tapusin yun na to ng drama. Shout out Birds Digsab, no. Shout out po ni Kuan Cherpar kay kanunay malimtan ni Cherpar ba nga premier ba ning naminaw. Nya si Kuan po Miriam Rostria, no. So Ma'am Miriam Rostria, salamat sa kanunay pagpaminaw po, no. Nya katong uban nga na sa una nga mga listeners nga wala mag-comment, to shout out gyapon, no, ni Chelsea Cadayuna, no. Shout out ni Kuan ni Marcan General, ni Maureen en General, og ni Hector Talon, Junel Intica, Ronel Prasco, Ungol Toledo Vlog, ni Stayap, no, amping sa drive, no. Nya ni Amigo Gamiga Drama, kumusta na kani si Amigo Gamiga Drama, no. Shout out, no, kay hinaot nga imong tiwason tong bound sa lubnganan, kay naay nag-comment dire nga ako kunoy patiwason, dili pwede na, no, kay ikaw may nagsugod. Si Kuan si tawag ni Amigo Gamiga Drama. Muna mga ka-listeners, no, siya mo padayon na mo naalan siguro yung problema siya karon, no. Paabutan lang ninyo kay kabalo ko nga mobalik na siya upload, no. Kay mo re-apply man na siya sa iyahang channel, no. Nya subscribe ninyo ang iyahang ikaduhang channel, no, ang mga guwapa drama. Suportahan sa ninyo mga ka-listeners, no, para ganahan siya mag-upload ba, no. Unya shout out sa mga Kuan, sa mga kinsa pa ba to? Nalimot na. Kinsa naman to? Nakalimot naman ako. Sa kadaghan ni mga napalay Juan day, no, Juan M to, Juan nga listeners, no. Kanunay sa ni nakabantay na ko sa comment ani, no. Nya Saisi Morales day, no. Kutob lang sa may numduman mga ka-listeners, no. Nya pasensya kay sa uban, no, nga wala ko ka familiar. Ina pa day si Bilmar J. Cañete ug Noel Urbano, no. So pasensya kay sa uban na wala ko kay numdum, no, ug di tabaglangan, no, kay hapon na mangahoy pa ko, no. May munit-punit pa ko rig mga sanga-sanga pay para nako ikasugnod, no. So mao to mga ka-listeners, amping mo kanunay, no, og God bless atong tanan og advance Merry Christmas, no, kay duol na gyud, no.